Us! Mauna kayo na. Nga magpartaha na sa ko. Tungod sa akong kuha. Nga perting daghana. Tungod aning akong pukot nga gipalit. Nga dili. Musugot ang balaod nga akong gamiton kay gagmay ra kunog mata. Unsa may gusto nilang gamiton kanang mata nga murag buwan. Oy, bay. Matay, kaluyan gyud kira siya gamay bay. Ikaw diha. Dali sa nga dito bangki ko. Bay, tungod sa akong pukot nga gigamit bay. Bisig gidili sa patay dagat pero ako na kong gigamit. Iwan na matay lain paagi. Tanawa ang akong kuha. Di hapit na magkusa kakiyahong. Mo na nakadaot bay. Tanawa. Ikaw nga nisupa ka sa balaod nga gamit gamay og mata nga pukot imuhang imuhang gamiton ni nakakuha ka. Ako naglagot tong tagungo. Ano ba? Kay pagikan pala nako daan ganyan kadlawon, iyang gipugnan ang pukot nga naani ang akong dadon kay puong pa niya. Ang dagko kunog bata mo ipada. Nya di tiyaw na nang lusot ra ninaw sa kong pukot ug gidawan ug gikuha sa usa. Tagala tika ko sa kabuko. Di ay mo. Aw, ana na lang. Kilawon ta ni, mga unta kay ako bay. Iya mong gyapon gibadlong. Nya. Pero ni padayon ko. Nganong mo pa to mata na nila? Kung sa may atong kanon, sa may atong ibuhi atong pamilya, kung dili na to tumanon ang atong kagustuhan, natagsa ra man ta bisig hangin-hangin. Kung mulakaw ra man gyapon ta para Mao makakuha. Mo na kung gingon bitaw unta niya, hangyo ko niya nga bay, hangin hangin maron bay, ang makuha ron nga isda, kana ra mga gagmay nga bulinaw kay mao ra may mapadpad kadto sa among pukot. Di siya musugot. Kay katugi ko nung dagkog mata, kay ang makuha ko nung isda ko no, ang mata ko no, mura kag lambarilya kadagko. Siya mo na hay may nakita na kong lambarilya ang mata nito. Kadto man sa laom, kay hangin hangin man. Oh, lagi. Nahadlok sa ron siya maiko sa baw ng mga dagkong isda kay ibunal sila ron kay ato gito sa laom. Kami tani gamit ko aning mga gagmay mata kay surbo lang kayo tanawa. Di ang usa ka balde ani gidana dito sa kong asawa. Karon, suko na gyud ko ng taguro bay nga bantay dagat dinitong barangay. Yeah. Kung kinsa may nagsugo ana niya, makita ra gyud na niya gyud. Ah, Tatay, kilaw ta, kilaw ta tapos balay. Bantay dagat mo ko, ang dagat, naramas daplin. Unya, sila si Tutong Tugsok ug si Alimukoy, giakon mo itong pasidanan nga ang ilang dadon nga pukot katong dagkog mata. Karon, tulog ko na ako kay wa na mo ko'y trabaho. Hoy, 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 hoy! Hoy. Siguro! Oh, Unsa man kang gibabantay nimo sa dagat? Nung naa man ka din na to. oh nara man na sa daplin ang dagat. Bruh. Ya, boss. Naalis. Di ba? Ang dagat mo yung babantayan nimo? Anong naman siya kagsog dire? Wa man na siya mo irog ang dagat, nara man na sa daplin. Di ba? Ang akong sugo adto gas dagat mag bantay kay kinahanglan nga mabantayan mo kay nay managat nga hukot ang dadon nga kanang gagmay mata. Di ko gusto ana kay kanang gagmay mo dagko pa man na ang kanang dagko mo ko ipakuha kay dili man na mo gagmay dagko niya siya. Mo na nga kinahanglan imo gyud tong balikon nitong dagat. Ako nang gipahibaw to si Alimukoy nga kung managat siya katong dagko gid kay mata. Nya. Pero kay si Tutong Tugsok, kay di magikasabot, ang iyang gida katog yung gagmay, tanawa, ang iyang nakuha ganina. Gagmay kayo. Liwat ra po niya. Puti gamay niya. Tanawa ra. Nawa di bag ingnan ka bantay gyud nga ay gyud ipakuha ang gagmay. Hala hala hala. Adtuan dito. Balik ka dito. Kinahanglan nga imong no. Ayo no og usob og panguha ng gagmay. Kinahanglan ang dagko. Dagko diyon. Dagko gyud boss. Ana, di na mo to. Oh. Aw. Kinahanglan imo gyud maduan nga ayaw gyud mo bag kuha ng gagmay. Kinahanglan dagko ra gyud pakuha. Ah, sige, ako aton nga katong dagko gyud kayo ang mata. Ana, Oh. ana boss, Sige. dagko mata. Oh, ay pagdugay. Kay Kaya sa parehas mong mata nimo nga dagko dagko. Ah, kan? may bisik ka. Ah, sige sige. Sige, sugob. Ha. Itong paita sa niya nga akong tanod rin nga. Tanod. Kanang bantay dagat diri. Nagsige naman nun katulog noon. Panginaot na ko ito nga. Iyang maap. Bantayan ditong dagat. Kay maprotektahan yun ba? Ha. Yari ko kutob ko kay ako goy amo. May gani bay, nakakuha gyud ka bay. Magkakaong gitag pamahaw ani. Mao gani, nagkilaw tag mayo. Nya imo ani wa gyud kay nahimo dito. Inay ka lusot rin mga bulinaw gagmay isa dito sa akong pukot. Dagko king bata kingon mo tong bantay dagat kay dagkog bata Mao pukot gani, na doon. matutuo man sad ka. Tanawa kung wa patuo di. Klaro kita kasuha. Usa ta bay. Hoy, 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 hoy. Nga ba? Di ba giingnan na mo nga ug managat diri katong dagkog bata tanawa ron. Naa ra ba akong amo ra ba diya sa among headquarter? Kanang boser. Ibaw biya ka, boser, nga. Ang kini tawo pa ni nga buhis pobre. Kung magdako atong dagko kay mata, unsa may magkuha ang isda? Tatawa ang panahon, kusog kay hangin. May nasa gyud nga gikuha na ko ang ako ang gagmay ko. Mata nga pukot kay nakakuha ko gagmay sa isda atong gilaw. Ah, kanang ato mangaon na ta. Ato na tabangan kay para mga kuan. Pakanon pag ko nimo. Usa ka pong ato kong amo naa ra ba sa headquarter? Tanawa ko nga nanagat gyud akong bata, hintuo ko nimo. Wa koy kuha na iya ra ni kuha. Sus, Mangaon na ta, mangaon na ta. Good egg. Pakanon pa jud nyo nga di ko kaon natin kasabal ko kong amo dito. Kuha dito yung amo kay kit ko pa ni may mga on. Nakaw ina nga naay kinilaw diri. Nakaw mga on ta. Dungan ta kumahaw. Ako nga doon akong amo. Maoy akong padakpo ninyo. Nganong nagmuha mo ng gagmay. Kaya mo binlan. Bay. Pamino sa gud. Wa ka mabalaka. Kaon ni iyang amo kay dakpon ko ta kay. Pakanon to di mo kaon. Sus, tuhadlo kung kanang mo, mabala ka matanga. Ug dakpon ta niya, mga sa tagaan, basta at least busog. Ipusa na imong gagmay isda. Ano man? Na ako'y kuha dito nga usa ka buok dako kay ito isda ah. Mo ba? Ako inon nga mo to akong kuha sa dako akong pukot. Sige, sige. Bata ko ha. Di kay hipusa na hipusa tagoy na Sige, tagoy. ako Kay katong kilawon. Karon, katay imong amo kay imong gikuha. Nangita to sa dakong isda. Karon nagkuha si Bay Alimokoy sa dako kayong isda. Tan-aw na to, di ba ka mabusog? Di minta magkaon. Ikari imong pakanon para imo ming tugutan nga managat may gagmay mata. Dayon dagko o gagmay ang dadon. Para sigurado yung makakaon. Ay tagin ni mahipi kita sa bantay dagat oy. Usasad gigutom ko tungod aning kuan kay wa na koy kaon-kaon jud og dagkong isda. Antag na managat kay mopalit ko kay gusto ko mo magluto sa dugdag kong isda. Kay pati nagakutoy naman akong tiyan oy. Oh no. Ako sang gisog babantay tungod sa dagat. Wa naman sa mabalik sad. Taya ni tawana taguro eh. Oh, boss, boss. Ya, busar ba? Boss, tinuod gid nga ang kwento tong tugsok. Pino kayo. Kaya ang iyang gidala dito nga pukot sa laod, katong gagmay kay mata. Unya, Wa na ko nabadlong. Kay usaon ako pagbadlong, iya pa bagay kong gipakaon. Pakanon ta ko niya, wa ko mukaon. kaunsa man sila di ay? Kakilaw sila. Iyang gikuyog si Alimukoy kay si Alimukoy, way kuha sa Alimukoy kay kato man dag mata ang ginang Alimukoy, ihapor ti mga pinuha. Pero, hurot ang mga gagmay isa. Nakilaw sila. Nakilaw gani. Asa man sila napita? At doon na to, ikinakop. Kaya na ko to nga dakop, ipadakop nimo. Kana, may gusto ra ko nga madungog sa imong istorya. Kay ako na mangusog. Oh, tara, ato to, ikinakop. Karon, hinahanglan dakong gid ako sila. Oh, Kay sige. gagmay ilang ibang kilaw. Tama gani. Cactus timplada. Nagdugay man akong amigo nga si Bay Alimokoy. Boss, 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 boss. Hay man. Dara. One. Oh, lay. Sus, Dakpa na, unsa dakpa na. naman mo, eh. Dili na kasabot. Di ba? Ni bala ang balaod kinahanglan nga dili mo manguha ng gagmay nga isda. Ay kabala ka, boss, kay total kini gagmay man ni boss. Ako ning gitimplahan daan kay para mga ta. Naa man si dako, kuha ni Alimokoy us buok. Ha, sas di ko motuong na naidag ko nga isda yung gikuan. Na nakita na ko gagmay kayo. Gamay lagi ning lugar sa kuha, boss, kay gamay. Kinahanglan manubag mo sa balaod ani. Bawal ng gagmay. Di di na kam isda. kaon na ni. Di kum kaon na ang gagmay. Abuto na to si Bay Alimokoy. Kay naa lagi to siya iyang dako nga kuha. Baitong! Dakpan Oh, lang na. na oh. Bay, Bay Alimokoy, ali bay. Uy, dai na si boss. Sir, kinilaw ra gyapon mo na dugay man lagi ka. Gitimplahan na ko daan kukuha nga usa ka buok dako. Ah, sakto na. Kana may akong gipangita. Dagko nga isda. Ah, ato na rin ipadaplin ang gagmay. Ani, Gigutom, gigutom Sip kabusin na kay boss. Ah. Usa ra man gikabuok akong isda boss kay ang kanina yung gagmay pukot ron boss. Mao ra gitaw season nga makuha ang gagmay niya. Usa ra gyud po kabuok dako nga nakuha nako kay mao rin nasuod sa akong pukot. Dakong mata. Dili ko charap. Labi ani ko ano. Ano boss? Imong kadagko. Nganong gamay man ni? Gitagod naman. Gitagod di ay. Slice mo daan. Tagod ako gipino-pino na ko mayo para si Busing. Ah, lami pagkakaon. Ah, Imong ka boss kay imong dakpon. Ikaon lagi nimo huna. Wow. Oy, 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 boss, oy. Bay, Boss, boss. Boss, unsa man? Unsa man? Unsa man yung gipakaon na ni? Ako nga mo. Nga nag Bayle. kuha naman ang babali. Unsa man ning isda ani imong kuha? Ikuan na. Almugol! Naunsa man eh? Unsa man yung gipakaon na ni? Busing. Ba ba ba. ba. Butete na, butete mo rin kuha sa pukot. No, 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 no. Ikaw kaon na dito, dito, dito. Kaon, dito. Dito. Dito.